Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Sabado, pitsa dos nining bulan sa Marso. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madungog ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa Bantay Radyo Bugo City Cebu, o Bantay Radyo Giholngan Negros Oriental. Madungog ako kadalas 5 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado o kada alas 4:30 sa buntag kada Domingo. O sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Ikaw Lang O Diyos. Ikaw lang, O Diyos, ang akong magtatabang. Wala gayoy makulang kanako. Puno kagyod sa gugma nga walay katapusan. O daigon ko gayod, Ikaw, O Diyos. Takos ka nga among simbahon, O Diyos. Takos ka nga among pagahalara. Angay kang pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw, O Diyos, maayo ka na mo. Ikaw lang, O Diyos, ang makahimo pag-ayo sa mga sakit o mga balatian. Puno ka sa gahom nga walay kinutuban. O daigon ko gayo, Ikaw, O Diyos. Takos ka nga among simbahon, O Diyos. Takos ka nga among pagahalara. Angay kang pasidunggan ug pasalamatan. Kay ikaw, O Diyos, maayo ka na mo. Takos ka nga among simbahon, O Diyos. Takos ka nga among pagahalaran.
ay kang pasidungga ug pasalamatan. Kay ikaw, O Dios, maayo ka na mo. Kay ikaw, O Dios, maayo ka na mo. Kay ikaw, O Dios, maayo ka na mo. Maayo kaayo ang atong Dios sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Ikaw lang, O Dios, nindot kaayo ang mensahe sa among awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong hugalan na usab nining ato mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Kolosas, Kapitulo 2, Versikulo 6 hantod na sa Versikulo 19, nagingon din eh. Sanglit gidawat man ninyo nga Ginoo si Kristo Hesus, pag kinabuhi kamo nga nahiusa kaniya. Ipatidlong pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot, og ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya, og liguna ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo, og pagpasalamat kamo kanunay. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-dipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mapagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo o dili gikan ni Kristo. Kaya ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao o giatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya, labaw siya sa tanang hari o gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa tuli nga inimo sa tao kung dili sa tuli nga iya ni Kristo, nga mao'y timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, og sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo pinagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong masala og tungod kay dili man kamo mga Hudiyo og busa wala may sakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kalabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanan pinagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari o mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan pinagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan, o sa pangilin sa bag-ong bulan, ubahin sa adlaw nga ipapahulay. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Ayaw kamo paghukom ni bisan kinsa nga nagpaka mapabsanon og nagsimba sa mga anghel og nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakitang pananawon. Sa iyang tawhanong hunahuna, nagpagarbo siya sa iyang kaugalingon, bisag wala siya katarungan, o gisalikway niya si Kristo nga maong ulo. Busa sa pagdumala ni Kristo, gimatuto ang tibuklawas o nausa, pinaagi sa mga lutahan o kaugatan niini, o nagtubo sumala sa pagbuot sa Dios. Maukini ang ato mensahe kung balanong pulong nining takna, o kinigiuluhan, kinabuing hingpit diha ni Kristo. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining taknaa sa kabuntagon, amo na sab kang ipasalamatan, nining lain na sab nga adlaw nga imong ipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon, migahin na sab og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong, din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Kolosas. Ablihin na sab Ginoon Dios ang among makasingkasing andama kini nga mahimong kapugsan ni ining among pulong og among giampo nga kini dili mo labay nga kawang aron nga kini kanunay magpahinumdom kanamo aron nga kaming tanan magkinabuhi gayud kanunay uyon sa imong kabubuton. Dalaygon ka amahan sa way katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo ang tanan magingon. Amen. Ang atong mensahe karon makigsuonan kini giuluhan kinabuhing hingpit diha ni Kristo.
Mga igsoon kanatong makatawhan di nag-alagad sa Dios importante o angay gayod nga magkinabuhi nga hingpit ang matag usa. Og mamahingpit kitang mga tao mga igsoon diha sa tong pag-alagad sa tong buhi nga Dios sa diha nga kanunay kita makadungog sa mga balanong pulong og tungod nini matag adlaw magiyahan ang atong kinabuhi tungod kay nagkinanglan kita sa daghan nga mga giya nga gikan sa Ginoo. Og dili kita mamahimong hingpit mga igsoon sa ato lamang kaugalingon nga mga pagbulutan o mga pagpaningkamot. Apan uban sa tabang sa Dios sa diha nga kanunay naton tugutan nga makadungog sa mga pagtulunan nga iya sa Ginoo nan kitang tanan mamahimo unyang hingpit niini nga mong pag-alagad. Mao kana nga labing maayo nga sa matag karon og unya mugahin gayud kita kanunay panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong nga tumakutlo o makuha dinhi sa balang kasulatan o Biblia. Og mas nindot gayud nga ang tao kanunay mugahin og panahon sa pagbasa pagtuon dinhi sa balaan nga kasulatan. Nanita nini atong gibasa karon mga igsoon dinhi sa basahon sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 6 hantud na sa bersikulo 19 matod pa dinhi. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Hesus pag kinabuhi kamo nga nahiusa kaniya. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 6 giawhag ni Apostol Pablo ang makatauhan dito sa Kolosas nga kay sila midawat naman kang Ginoo si Kristo kinanglan nga magkinabuhi na sila nga nahiusa kaniya. Og dili lamang kay ama taga Kolosas ra mga igsoon kundili apil ta niini nga angay nga magkinabuhi ingon nga kita nahiusa na diha kang Kristo. Kay si Ginoo si Kristo balaan man matarong man kinanglan sa magkinabuhi ta nga balaan og matarong atubangan sa Dios og sa ato isikatao og mamahimo ta matarong o balaan sa diha nga kanunay nato iaplikar ang mga pulong ato natun-an nga ato nga nakutlo dinhi sa balaan nga kasulatan. Anita sa bersikulo 7 matod pa. Ipatidlom pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot og ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya og liguna ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og pagpasalamat kamo kanunay. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 7. Daghan ang mga gisgutan ni Apostol Pablo nga angay gayod nga iaplikar sa kinabuhi sa mga magtutuo sa Ginoo o sa mga Kristohanon. Unang nga giskutan din hi mga igsoon, mao nga ipatidlom pag-ayo diha kang Kristo ang inyong mga gamot. Kini mga igsoon kinagahiskot man o gamot, sa ato pa nagpasumbingay si Apostol Pablo niini nga mataong Kristohanon sama sa mga kahoy o sama sa mga tanom, nga kinanglan nga ang atong gamot atong ipatidlom diha kang Kristo. Kay si Ginoo si Kristo mga igsoon mao ang tubig sa kinabuhi. O kun ang atong gamot makatidlom kang Ginoo si Kristo nan makatubo kita pag-ayo og dili kita malaya nganuman tungod kay nakatidlom man ang atong gamot diha kang Ginoong Hesus Kristo. Og matod pa mga igsoon sa Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 hantod sa bersikulo 3, bulahan ang dili mamati sa sugyot sumadautan. Nimo dawat sa gibuhat sa mga makasala, ni makigabin kanila nga nagbugal-bugal sa Dios. Gikalipay gayod nila ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, og nagtuon sila niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili malaya, og sa tingbunga mamunga. Sa tanan niya buhaton siya magmalampuson. Nakining among bersikulo mga igsoon nagahiskot nga kun ang tao buutan, tinarong ang iyang prinsipyo og nagtuon siya kanunay sa mga pulong sa Dios. Nan matod pa daw sama siya sa kahoy nga natanom daplin sa sapa diin ang iyang gamot kanunay makahigop og tubig og tungod niana bisan pagting init dili siya malaya og sa panahon sa timbunga mamunga siya. Ingon ni ana usab mga igsoon ang mga tao nga mga Kristohanon nga magpatidlom sa ilang gamot diha kang Kristo. Si Ginoo si Kristo mao ang atong tubig mga igsoon. Tubig sa atong kinabuhi. Siya ang musupply sa atong gikinanglan. Siya ang musupply dili lamang sa pagkaon nining atong tiyan kundili sa pagkaon labaw sa tanan nga espirituhanon. Siya ang mutagbaw sa atong kauhaw. Mao kana nga kanunay nato ipatidlom ang atong mga gamot
diha kang Ginoo Jesucristo aron tungod ni ana dili ta malaya sa tong pag-alagad sa Ginoo og magapamunga kita sa mga maayong mga bunga. Ang sunod nga naisgutan dinhi sa basahon sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 7, mao nga ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya. Kinahanglan gyud mga igsoon nga atong ipatindog ang atong kinabuhi diha kang Kristo lamang. Sa ato pa atong isalig kaniya ang tanan og siya may atong himuon nga sandiganan aron nga makabarog kitang ligon taliwala sa mapagsulay samtang kita nag-alagad sa Ginoo. Matod pa og ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya. Ikatulong nga gisgutan dinis bersikulo 7, og liguna ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo. Kinanglan gyud mga igsoon nga atong ligunon ang atong pagtuo. Dili kay mobalik sa pagduha-duha og mobalik sa pagkadili matinuuhon, kundi kinanglan nga atong ipalig-on ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Ug unsa man ang paagi aron malig-on ang atong pagtuo diha sa Ginoo? Ang atong buhaton mga kanunay ta maminaw og mga pagtulunan, mga wali nga iya sa Ginoo. Pero kung ang tao gani makadungog og mga negatibo nga mga pulong nga kalibutanon, mga pulong nga mga laway, mga pulong nga mga walay hinungdan at tubangan sa Dios, nani anang panahuna mga igsoon ang tao mahimo na nga dili magmatinuuhon og aduna nay pagduha-duha diha sa iyang kasing-kasing. Mao kana nga aron malig-on atong pagtuo diha sa Ginoo, importante nga kanunay gyuta maminaw sa pulong sa Dios. Kay matod pa ang pulong sa Dios kalanon sa atong kalag. Unsaon imo pagkalig-on kon kanunay kagigutom? Mao nang kinanglan nga pakanon gyud nato kanunay ang ato nga kinabuhi sa mga pulong nga iya sa Ginoo. Kay kini mao ang usa ka paagi diin mapalig-on nato ang atong pagtuo ngadto sa Dios. O kon kanunay ta makadungog sa mapulong sa Ginoo, kanunay ta mapahinumduman sa iyang pagkagamhanan, kanunay ta mapahinumduman sa iya mga giya nga mga langit nun, o tungod niya na kanunay ta nga magmatinuuhon. O ang pagkamatinuuhon, mga ison, wala lang na nagpasabot nga ikaw mosalig sa Ginoo sa iyang pagkagamhanan, nga siya motagbo sa itong Panginanglan o uban pa. Kundili, ang pagkamatinuuhon, mga ison, mao ang pagkinabuhi nga matarong o buutan at tubangan sa Dios. Og maaplikar ka na sa tao diha siyang kinabuhi sa diha nga kanunay siya makadungog sa mga maayong giya diha sa iya nga kinabuhi. Sa ato pa kunatog yung hunaunaon pag-ayo mga igsoon, dili di kita mo'y mupalig-on sa atong kaugalingon, kundili ang Dios mo'y mulig-on na to, pinagi raw sab sa mga pulong nga kanunay mudasig ka na to. Mao ang iyang mga balanong pulong. Kining buluhaton sa Dios nga iyang gisangon ka na ko, paagi kini aron malig-on ang kada usa diha sa tong pagtuo sa atong Ginoo. Busa ako mong gidapit matagbuntag nga mugahin gyud og panahon sa pagpaminaw nining atong programa. O kung ikaw moadtog Manila, moadto sa laing nasod, kay manarmaho ka, mas maayo nga kanunay gihapon ka nga maminaw sa atong mapagwali dinhi sa radyo. Kay kini atong programa dinhi sa radyo, madungog usab kini mga igsoon pinaagi sa internet. Imo lang nga bisitahon ang atong website www.stojimbation.blogspot.com o kaha sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Kining tanan mga igsoon atong gihimo sa tuyo ug tumong nga atong ikapaabot ang atong pagwali dili lamang dinhi sa radyo kundi ingon man usab sa internet. Nabaligtas bersikulo 7 mga igsoon matod pa, ipatidlom pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot og ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya og liguna ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og pagpasalamat kamo kanunay. Ang ikaupat nga giskutan dinhi sa bersikulo 7 mga igsoon, mao nga kinanglan ang mataong Kristohanon, ang mataong mga magtutuo sa Ginoo kanunay gayod magpasalamat sa Ginoo. Kinanglan gyud batasanon kini kun ikaw nag-alagad na sa Ginoo. Nganuman ton kay maulamang kana ang atong ikabalos sa tanan nga pagkamaayo nga gibuhat sa Dios sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ang iyang pagtagbo sa atong mga panginanglan matag-adlaw, ang hangin nga atong gihanggab matag-adlaw, ug ang tanang mga maayong butang nga gibuhat sa Dios gani kanato labaw sa tanan kining kaluwasan nga aton ambitan diha kaniya. Ato gayod nga
pasidunggan kanunay atong Ginoong Dios niini ug atong gyud nga pasalamatan. Kini mga igsoon, mao ang pipila ka mga buluhaton sa mga taong Kristohanon o sa mga taong nahiusa na kang Kristo. Ugma mga igsoon, ato na sa kining padayonon dinhi sa versikulo 8 hanto na sa versikulo 19. O karon panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyongo na tumamata ni atong dunay balatia nihi ka pang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga ang imong pulong kini, mupatubig sa among espirituhanong gamot, aron nga kami makatubo malig-on o makapadayon. O Dios, pasailua kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Hugasi among makasingkasing, ug himo akining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay o Dios og kurala sa imong gahom iiway sa tanandagway sa makadautan og sulbara ang among mga problema. Tagbuaw usab ang among mga panginanglan og bubui kami sa imong dagko daghang panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad. Panalangin ni o Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat negosyo, pagpamoy kayo panaguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ampingi o Dios sa ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Og ayuha Ginoo, ang mama sakiton nga nag-anto sa cancer, goiter, ulcer, high blood leukemia, insomnia, sakit sa kasing-kasing, sakit sa baga, sakit sa kidney, tumor sa utok, arthritis, panuhot, ubo, sipon, hilanat, sakit sa kanuran, kabukugan, ugat, dugo, panit, batag, tigulang, lalaki, babay, ayuha o Dios, maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo, akong ginginlan ang madata espiritu, masakit o mabalatian. Gula ka mo pahawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Dios, ibakyo ang imong kamanang kamot alang sa mga milagro. Og banguna ka na nga na sa banig sa balatian, maluoy ka. Bagwa sa singpit ay imong makatauhan, og himo ang antibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo, og hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipailayo kinio Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan humukan damang ilang makasingkasing. Ug kaloy iyang tanang ipublisingan sa imong makatauhan ngan tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo sa ilang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Sabado. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya. Pagpanalipod o pagpanalangin, amo na sab nga maambitan. Sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamutdungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akon usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Akong gipasalamatan si Jackilo Habahab sa magpataw lala Lanao del Norte ni Tatay Gaga Atay sa Proctris Bagigikod magsaysay Lanao del Norte. Sa atong igsoon sa Kauswagan is Indi ni Nanay Soledad Robles Murato sa Dalama Togaya Tubod Lanao del Norte ni P. Taboko og ni Heraclio Bersabi sa Mananao Baroy. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw Marso 2 adlaw ta nga Sabado ang ato nga schedule sa atong tigom anha pagaymoon sa Municipal Plaza sa Tubod Lanao del Norte karong alas 10 sa buntag. Og amo anha diha mao si Rolly Bation Lumongo Jr. ang akong pag-umangkon nga akong siging kuyugon sa akong pag-anha diha. Tungod kay di pa man ko makabiyahi mga igsoon kay bag-o pa ko nga naupirhan sa akong tiil sa akong pagadiskresya sa motor.
og nanghinaut ako nga daghan gihapon kamo nga motambong nga mukuha sa to may instrumento, labi na gyud sa tong haplas nga halang kay daghan kayong giganahan niini og sa atong lana sa olibo. Og karong Marso 4 adlang Lunes, ang ato nga maong tigom anha pagaymoon sa Magsaysay Park sa Davao City. Alas 10 sa buntag og pagkalauna sa hapon anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Og ang akong sugoon diha mao si Sister Evangeline P. Diaz. Marso 5 adlang Martes, anha sa residensya ni Tatay Jubel Makoto Senior, alas 8 sa buntag sa tabing ilog New Corilla, Davao del Norte, og amuanha diha mao si Sister Prodilis Bariti. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon sa Porok Busilak Pereira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru unahan gamay sa basketbolan kani Osmini Extension. Ug amuanha diha mao si Nanay Lourdes Boiser. Ug wa sa tay schedule diha sa Lupon, Davao Oriental kay wa pa koy nakontak. Marso 6 adlaw Miyerkules anha sa Abit Salon. Alas 9 sa buntag sa Porok 11 Fatima, Compostela, Davao de Oro. Pagkaalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Porok 12 National Highway, poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa may Chisas Ice Cream. Og amuanha diha mao si Ronnie Bautista. Pagkalas 2 sa hapon ni Leticia Pamaong, kilid sa Ethel Pharmacy sa Pamaong Building, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Marso City adlang Huwebes, anha sa District Plaza sa Torrel, Davao City. Alas 8 sa buntag, og amuanha diha mao si Sister Evangeline P. Diaz. Pagkalas 9 sa buntag, anha sa residensya ni Susan Efren Panerio sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tokwens Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkaalauna sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur. Og ang muanha diha mao si Sister Victoria Santiago. Marso 8 adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Mary Ann Julie 5 sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Porok 17, New Visayas, Panabo City. Marso 9 adlaw Sabado, anha sa residensya ni Tatay Carlito Orsal, alas 9 sa buntag sa Lampuyang Pubic Corpus, Masbate. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Enteng og Ending Abihiwila sa Patag Dumurog, Katayngan, Masbate. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Susan Manggubat sa Sentro Placer, Masbate, Loyo sa munisipyo. Og ang muanha diha mo si Sister Gisa Pilapil. Marso 10 sa Kawayan, Masbate, Puro Placer, Masbate, og Tadloy Luna, Placer, Masbate. Og ang muanha gihapon diha mo si Sister Gisa Pilapil. Og palihog dalhan ninyo ang inyong mga kopya sa mga kanta alang sa mga motambong sa toy schedule diha sa Masbate. Marso 11 sa Tagbilaran City, og ang muanha diha mo si Sister Librada Hangad. Og nausab di tay daghang istak nga lana og haplas ni Librada Hangad. Og natay istak nga lana diha sa Malalod ni Nanay Leonora Manolo. Diha sa hindang ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula sa ito matalom ni Nanay Rosario Balingit. Og alang ni atong gusto mo tabang nining bulatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Og sa di pa kamo padala, text daan kanako arong imo makuha ang spelling sa akong ngalan. Og kining akong pagwali sa radyo, madungog usab sa itong YouTube channel nga Prince Lark. Og hanto na usab ugma, kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad, o ikapulo kag Pastor Stojim Bation, Panultihon 11:25.
pagmanggihatagon ug magmauswagon ka. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.